Usa ka buntis ang nakaanak sa gisakyang multicab nga maoy nihatod kaniya sa Malimono District Hospital sa Surigao del Norte. Ani ang report ni Argel Relator. Duol na unta sa Malimono District Hospital sa Surigao del Norte, apan wala na napugnan sa inahang si Realine Babes Flores ang pagawa sa iyang baby. Samtang sakay sa multicab nga mo'y muhatod kaniya sa ospital. Ang mga buntag nagkuan ba to si Jan nagsakit ko iyang tidyan ug iyang likod pero nawa ramon kuno di nisod kog trabaho nya mga alas 12 apas ko kay nagsakit ko ng tidyan di. Matud sa magpares, nagtuo sila nga sa sunod nga duha ka adlaw pa manganak si Realine. Apan wala sila magdahom nga mag-labor kini ug sayo. Itsa 21 iyang Dios sa ultrasound nya. Aw nagkuan po ko ka di pa magagawas kay pag akong pagtuo basig mo plus o minus may giingon sa doktor. Gilayong giatiman sa mga medical personnel on duty sa ospital ang inahan ug ang bag-ong panganak nga baby boy. Ilabihan ang kalipay sa magpares sa luwas nga paghimugso sa ilang ikaduhang anak ug anaa kini karon sa maayong kahimtang. Mapasalamaton sila sa mga doktor ug nurse nga nag-atiman kanila. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.